So karon panibagong simana na usab ang atong ubanan sa pagpaminaw bagong bayani. So gilanon kini sa mga OFW. So atong ubanan o sa pagpaminaw sa maong sugilanon. Sa dili pa di ay magsugod ang atong sugilanon. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe. O click pod sa notification bell para updated ka sa matag upload na ako kada adlaw. So dili na nato dugayon ato nang isunod ang maong sugilanon o bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. Let's go. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayon ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Pablito. Sa ako nakita, lain na mo'y diha sa kong hunahuna. Sakit sa dughan, ang magtanaw nilang sweet kaayong nangaon sa maong lalaki, uban sa amahan ni Marie. Niuna og pauli si Bayalan, o gihuwat kong manggawas sila sa Marie. Akong nasukmagan ang maong lalaki, ug diha pa kong masayod nga igsuon ay kini ni Marie. Nga usa ka engineer gikan sa Canada. Misamot ang ilang kasuko kanako. Hangtod nakalarga mi sa Manila nga kuwang sa Kadasig. Sa dayon akong larga sa California. Akong gikasulti ang amahan ni Marie. Napasaylo ko niya apan si Marie dili na makadawat kanako. Unya, okay, sir. Salamat kayo, sir. Pablito, wa na magpasabot nga gipasaylo na ka sa kong amahan. Okay na po ta. Dili, Pablito. Kaya abin mo, naglagot kikay ko mo. Naglagot ko mo tungod kinaiya mo sobra ka mo, Giro. Marie, imo naman kong napasaylo, di ba? O, lagi. Pero balikon ako, ha? Osbon ako. Wa na magpasabot nga okay na ta. Tungod kay buwag na kita. All in. Ha? O si all in? Hilo mo eh. Basta kay wala kayo mapaabot pa na ako. Padayon si mong pag-abroad aron mo samot po niya yung kambugiro. Marie. Focus sa imo mga pangandoy, Beyblade. Belen. Timan wanay panahon sa pag-atras. Paingoritas katumanan sa itong mga pangandoy. Sana ko ang tanan, Belen. Nagkinubra nga kong garbo sa kong kalingon. Laban lang. O dawatang kamaturan. Salamat yung kayo si mong tambag, Bey. Lang. Paingon na kita ni sa next trip sa San Francisco, California, USA, Baylan. Beyblade. Pasado ng SBI. Di nagitaan ni mapugan. Dito rin sa Bureau of Immigration, nabuhos ang tanan kong kulba, Bay. May noon, aron sa ato noon niyang biyahe sa aeroplano, dili na kulba, Bay, di ba? Oo, Bay. Mau yun. Niya na kita sa San Francisco, California, USA, Baylan. Beyblade. Niya na kita. Ani na kusugdan ang dakong hagit sa kong pagkatawa, Bay. Nga angay yun nga way mausab bisag unsa pa ang nabot. Kana, Bay. Kunin sakto. Kinahanglan nga OFW ta. Nga dunay baruganan o dignidad sa atong pagkatao. Husto ka, Baylan.
Welcome to San Francisco, California, mga kabayan. Salamat, kabayan. Thank you, kabayan. Ako si Brillo, mga kabayan. Ako na si Pablito. Ako sab si Alan. Maayo kay mga Bisaya sa mo, mga kabayan. Tagbilaran mo ko sa Bohol. Kamu. Mga kabayan, ikaduha na ko ning kontrata. Bali, katulong tuig din ako ron. Dito sa California is a company driver. Mau ba day, kabayan? Oo, kabayang Pablito. Mayroon di ay nga muda o mga empleyado ang mga amo. Diba, kabayan? Aning maong kumpanya? Yes, mayo kayo kabayang Alan. Ako mga day, kabayan. Na-feel ko ang mayong atmosphere sa trabaho. Inaot pa nga, kamusta daw niya? Oo. Bitaw, kabayan. Inaot mo ta, kabayan. Basta kay makapasalig ko nga mayong tao si Engineer Brooks o ang Mrs. nga si Mrs. Brooks. Mga kababayan sa din nato ng kanhing mga plumbers nga nag-end of contract. Kabayan sa nato na. Ang kuwan kabayan, ang usa, Ilocano. Unya, pauli kay Binyo. Ang usa po, Iranian National. Grabe katapulan eh. Nagkakaw kontra kay magyaw-yaw sa kuwan. Mau ba day, kabayan? Oo. Hinautaon ta nga ato makaya ang unsa mga pagsuway niya sa trabaho. Ani dapita, Biblit. Hinaot po ta, Baylan. Hinaot po ta. Priscilla, managsama kami sa Bayalan nga puno sa pangindahay nga unta makasurvive mi sa bisan unsang pagsuway nga mo hasong-hasong kanamo sa among pagpanimpad sa baong naso. Dini. Saman, okay ra mo din sa dormitory? Okay gyud kayo. Kanindot anay, kabayan. Salamat niyo kayo sa imong pagpahimutan na mo dinihaning dormitory, ha? Kabayan Brillo. Walos na din yung mga OFWs, kabayan. O ipanigurog ko ninyo nga, tigid mo maglaay din sa dormitory. Kay sa luyuan mausad ang dorms mga babae. Mga kabayan, ila-ila mo akong girlfriend, si Nancy. Hello mga kabayan. I'm Nancy from Davao del Norte. Ako si Alan. Ako sab si Pablito. Nice meeting you, kabayang Nancy. Panganda mo alang ugma. Sigurado magsugod dayon mo sa iyong trabaho isip mga plumbers right after sa interview with the boss. Kagwapa niya. Wa palagi si kabayang Brillo mo uli. Ito itong kabayang Nancy nga, iyang uyab. Kupahabihan na Ay, kabantay bita ko ni mo ganina. Labihan yung nagatutok ni kabayang Nancy. Gwapa siya. Ano gun kay uyab siya ni kabayang Brillo? Ay, nasi ko nauna ito niya. Wa na'y paglaom. Si kabayang Brillo mga itagya ito niya. So, you're the skilled workers from the Philippines. Yes, engineer. Yes, engineer. I'm Engineer Brooks. Can you please introduce yourselves? My name is Pablito. My name is Alan. I am glad that you are here. We have now the new maintenance, plumbers, in our company. Thank you, Engineer Brooks. Thank you, engineer. Don't mention it. Now, we need to discuss and check about what is written in your working contracts. So, mag-start na mo sa trabaho isip maintenance plumber sa kompanya? Kabayan? Asa man to si... Kasi itong kauban ni mo? Si Alan. Tuwa pa sa office sa HR. Nawahi. Napahigipirmahan. Okay. Well, good luck ninyo, kabayong Pablito. Salamat. Si Brillo nang bahala ninyo, ha? I mean, siya na mo guide ninyo sa trabaho.
Okay, kabayan. Ay, kagwapa gini ha. Mga kabayan, ready na mo sa unang adlaw ninyo sa trabaho? Oo, kabayan. Andam lagi kayo, kabayan. Okay, mga kabayan. Higayon na ninyo aron ipakitang abilidad sa mga Pinoy. Gusto ka, kabayang Relio? Kutom sa mumay mo. Di na mo pakawawa ng among pagka-OFW ni Bayalan. Di ba, Belan? Oo, Biblit. Kumpate. Halos na ng building na ay mga usbununon nga mga linyas tubo. Ang uban nga guba na, ug ang uban mga bakchab nga agis kanhing plumber nga Iranian. Ay, wala sab si Kabayan Brilyo. Tuwaan sa dorm ni kabayang Nancy ngayong uyab, Biblit. Swerte siya kay gwapa ug buutan ang iyang uyab. Diba ako nga sikreto kang naibog ni kabayang Nancy. Oh. Di ka makalimutan anak ko, Biblit. Kutob na ko diha, Belan. Saan dili mayo nga palambuon ni pagbatiha kay uyab sa siya sa tong kabayan ug supervisor pagyud nato nga si Kabayang Brilyo. Si Marie di ay. Musta ka siya karon, no? Biblit? Nagsige na lanig ring ang iyang cellphone na tawagan gamit ang akong roaming number. Di na kasi gustong hiksultin ako. Pao ka. Mao ba? Ay, gisuwayan din mo sa pagkontak, Pablito. Oo, tiya. Huwag yung kutubaga. Ayaw lang paglao mo, oy. Ayaw palabi. Isukad mo nagkabuhag. Dili na ni mo kontrolado ang iyang pagbati. Tiya ko, Roy. Ay, kuan ba? Ako manggong nabalitaan nga ay naaman ko nun na ilaing uyab si Marie. Unsa? Wa ko magdahom. Nga anak man daay ni Marcelino nga among ng teaching staff kanhi si Marie nga nahimong hinigugma nimo. Bitaw tiya. Si Noy Marsing. Ay, sulagma manggod nga nagkita ni sa grocery store. Mao ba tiya ko, Roy? Oo. Og siya mo inisulti na ako bahin sa bagong love life ko nung karon siyang anak kasi Marie. Tiya. Mapasab ka to'y pagkasayod niya nga ako kang pag-umangkon. Gisakitan ko sa kong nahibawan karon tiya ko, Roy. Sakit kayo. Gisakitan ko kaay ko. Sa ako ni Cyril gikanitiya ko Roy, bahin sa kong uyap nga si Marie Priscilla. Mga kasama, atong sundadugma pagpaminaw, ang laing sumpay sa suwatampo ni Pablito nga gipadangat dinhi ning atong kalamanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas maingon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.